Lapu-Lapu City LGU mitataw nga dili sila ang nascam kay dili man ang LGU ang direktang nakipagtransaksyon sa nagpailang ahente sa usa ka entertainment company kundi ang usa ka NGO nga mo'y nagdasa Fiesta Committee sa Dakbayan. Matod ni Atty. Joy Collados, Chief of Staff ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindi nga nahinabi na niya ang representante sa entertainment company ng misaad kini nga mo-issue og erratum sa unang pamahayag nga ilang giluwatan. Dugang ni Atty. Collados, gipahibaw lang sila si Mayor Junard Ahong Chan ug si Congresswoman Cindi sa taga Fiesta Committee nga nabook na ang duha ka mga artists sa usa ka entertainment company busa gipost dayon nila kini sa ilang social media page. Apan nakurat na lang sila nga wa pa di ay kini nabook dihang gikonfirmar nila kini mismo sa kumpanya. Ubos sa balaod, gidili nga makahatag og down payment ang LGU basta alang sa procurement sa entertainers o entertainment. Ang Fiesta Committee ang mubayad sa dapiton nga mga artista atol sa kapistahan sa Dakbayan ug dili ang kwarta sa LGU ang gigamit niini. Because technically, it was not the LGU who was scammed because the LGU did not transacted with that Mr. Tabilaran. So, wrong ito ilang statement and we clarified it to them that Cornerstone promised na they will issue an erratum. So, hopefully within the day, they will issue an erratum na.